Hello ninyo mga bay, kumusta? Mga una po mga higala mo. Nagluto ko og kining sani anak sa manok. Kada adlaw na sin subagay ani ang manok oy. Nagluto ko og itlog, butangan ako og kanang atsal ba. Atsal dayon singan ani. Butangan ako og sibuyas bombay di pagkahuman. Butangan kamatis, timplahan na dayon din na asin. Paminta, mura. Mo yun ay lami paris aning dahon sa gunay mga bay. Nga ano to? Mga layo man yung mga pangon eh. Nagtunta ninyo din ha. Paghukad na mo. Gani ha. I feel so blessed. Garang mo siya manindit. Ito. Ibati ko gani ha. Kanang kalipay kay doon ako'y tao nga natabangan, no? Kanatambalan, di ay natambalan. Yung mga story bito. Nga messages ninyo nako nga makadasig din ka nako. Doon ako'y caller from London. Yeah. Garap dito nyo. And then, she told me na doon na siya sakit. Na dialysis lagi siya. Nagsidog na ko. Tamsa mukos kong tubig. Maula gito ba dialysis siya no. Dagko na kay hubag niyahang bukton kay tungod lagi sa mga injections. Ingon siya na ako nga. Pasalamat siya na ako kay bation siya o kanang nervyos kung injeksyonan siya. Natanaw kung siya sa ako ang tanaw kung siya sa ako ang video. Maksigi sa agik dito pinatawa. Nya kay kanang sige man kukaon na niya akong video. Nahala maghilab na iyang tiyan din hag tinan-aw nako. Masina lang siya lonok og lawal. Ito na sige ra may tinatawa na gani ha. Ano na remote trabaho sa nga doon na ba't kasi ako lang ikuan ito nga bay kung tambag ni mo lig unang diya sa imong kagalingon ayaw padaog na imong problema kaya ikaw lagi makatabang na imong kagalingon lang unang kagalingon mo kaya dili lang kaagi karon ha. Kung lang sa Ginoo ba, salig ng tanan ba yung mga kuan diha problema nimo sa imong lawas. Na, alang kaguol diha kanunay kay masamot na imong gibating sakit. Musta? Hinanta ka na nga. So kanang unsa ni? Magul ka diha tanawa lang ng video na ko dinan, imo di bulot. No lagi to kay nasakpan ko ni has kung amo nga. Kay istorya na ko ni siya. Ingon. Ha? Wa ko dong lagi. Mo to nga. Ingon na ko sa kong amo nga. Tay edi nag-istorya ko sa akong mama. Kanang kuan lang ba kanang palusot lang ba kay. Wa lang na ko ipakita ihang naong kay maingon maning akong nakita naman niya ang naong sa akong mama niya ug akong ipakita ang picture sa akong istorya. Miingon na niya siya, lahi naman po nang naong si mong mama. Mag-booking ka. Ingon na nako nga pasilo ako Ginoo nakasala na pug ko. Ako na pong pasangilan akong inahan. Yes, kay langas man kay mi diri man sa dining room. Uto. Nga. Nga ay tawag. Dako ay kog tingog. Akong pasangilan akong mama. Bungol man ni akong mama, dako ang tingog. Pasangilan. Saman to. Mo lagi ni palit daw siya ining Jerjer din regular leaves sa kuan English. Ang garap siya no. Then mo to singan regular leaves or rocket leaves. Leaves. Mo to nga ningon siya nga pait kuno kaayo. Ingon ko kaning dahon na
Basta pirmiro ni mong kaon. Di ka makaangay. Sama gud ang puya gud. Bisa kung sa kalami mong hungit anang puya, pirmirong kaon. Guba ginang dagway. Mabuli mong bation ni ini nga dahon. Dahon sa hagunoy. Kung nako pa. Ito nga. Humaanad na ka ani, magpangita ka. Nga. Parehas ra na sa puyang bata. Kung una ni mong kaon, ani pait yun ni siya. Lami ni siya ipares ining itlog lagi o kining manok. Manok nga kadiritan ni mo pinauga. Nga halang-halang. Dayon kaning itlog nga tangan ni mo mga lamas. Lami ni siya ipares ning dahon na. Ipares mo sa lain. Nga, unsa mo kaon mo ko yan. Kaon kayo itong pares. Te, Nan. kung magjamaya mo ni tatay, te, ina tatay mo kuyo ko. Nakapay pugmas. Ngita pugmas. Nga, lotion? Dili, black mask ba? Ano ba? Oh, Ngita. ako lang ino na mo kuyo ka kay mapalit kag diaper. Yarat mo dito ni mama. Mo to. Da, kaning amo nako no. Paasa kaayo. Murag katong murag katong naiutang nako ba. Ayun bayad. Iigo ra basahon ang kuan. Ako ang chat nga. May maningil na ba ko ba kay kuan kanang kinahanglan ako ang kwarta karon. Kita pa mahinuoy magpakiluoy ni ini. Kasi sila nang huwam siya nagpakiluoy. Kita maningil kita po'y magpakiluoy. Nabuing na. Kita naman lay maulaw. Nga namang binahulam na ko. Nga. Gidid maraman akong chat. Oy. Kapasagda na lang siguro nako to. Iyang hulam. Iya na lang siguro to. Iya na lang siya na ikwarta. Ana, ikaw na lang matras. Ikaw ang yatangan. Ikaw na lang matras. Na, parehas sa akong amo. Ngun akong amo nga. Ugma. Kalumat ka. Ugma ha. Kay. Kuan. Mga tuta sa inyong balay. Balay tulunghaan ng Pilipinas, Embahada. Ang katabang po ito, excited. Halang, sayo ni mata. Gati ka, wala nangandam siya masuk. Ay, wak ko nangandam. Basag din na diha, ingong siya mulakaw di. Yung mga props. Naan naman, nakaandam naman akong prop diha. Ito. Halaka na hurot ng usaka. Bag na jirjir. Ito mga bay, kain apa itlog ron? Nandito. Dayon. Isa sayo ka mata kay manglakaw ta. Isus ko Ginoo, sayo pud mata ang katabang. Paspasin mo. Lawg niya, tuktukonon niya mabuntag. Ginoo ko himo ang mga manok ng pamilya. Mungaan, sonoy, piso, tali, dumaga. Kaya mga katulong mo siya nga pangalan. Katulong mga kabayo. Yung mga baktim. Gihimo naman. Pasayo Yung mo naman mo. Saan man nga. Saan man nga kanang singa ni ini. Sige naman manok manad. Wa may daing na ilang sudan sila. Puro man manok oy. Ano ba si tatay ulang pino? Ulang isda no? Talagsaraman mo pait isda sa katuig kaduha. Muto nga ako na lang ni silang kuan, yaga-yagaan. Pamilyas manok. Sus, kung pwede lang ni gid mi makita ni ining manok. Oy, kadadaw na lang mi nagsumbagay ni ini. Kapag isda dai puti. Dadlaw na mi nagkarate ni manok. Puhon. Nga ako angin-anginon ra ba ko sa akong amo? Ako nang salag to dito ay sa budiga. Sige magkagtambayan na imong salag. Na. Pero na po ako piinan sa man naman kakanwari pugaran. Ya parehas na tanan-tanan. Salag na pugaran. Alaka. Mawala gito kay malakaw kuno mi. Jesus. Wa gid hantod karon wa madayon.
Gabi istorya na pud siya. Ano na pud siya nga. Hindi mo to. Karong si manahuna na kinahanglan na mahuman ako akong mga plano. Ingon po dahin ko, inshallah. Kay mingon na sila inshallah, di man ni matumano nila. Di mo to babugog inshallah. Suon-suon pong katabang. Inya, ingon siya nga karong si manahuna na itaw diri mo ani magbutang og aircon sa inyong kusina. Inshallah, ana lang ko. Ano man, he? Magkaon aning aircon init na kay dinhi. No, yun. Mapay aircon ang kusina magluto ko maligo og singot na man nagihukal-hukal na ko usahay kay nagtapok ng singot din tutunlan. Mauto dayon. Tayon isarado na ko ang tubig nga init kay mapasok na kog maligo. Ingon na siya gabi mapasok na ko siya maligo. Kaso, ang saan? Mapasok sa tubig. Kay init kay init ang tubig. Dayon. Sige. Pasado, tapos, ikuha niya bugnaw, dahil di mapainit na po, init tubig. Dili man, init na magud ang tubig kanang dili na kaibugnaw ba? Di nami ako magamit ininit, mapasok na mata ang ininit. Ang dayon, ang kapit lang asahan. Dahil nangita siya mga plies lagi. Ito ako na itong giyandaman og plies siya. Unyang gabi ito siya, nagmata niya. Ito kuman siya karon. Mata niya lagi unya. Manto na siya dito sa rooftop kay tuwa man dito ang adjustan sa tubig, init ug bugnaw. Alam ba, abi nang ikaw to niya sa kaginhinatay siya, dahil to niya sa Siya, ang saka na dahil siya. Nasaka sa ginina, nakuyaman ko, abi na ko ganang wala lang ba? Iyahan na tong gi-adjust. Di akong gili-li. Hunta. Yung giat niyan, dinasod ko sa kwarto. Unsa magkuha sa ako kanon. Mao lagi to ba? Mao to iyang mga assignment lagi. Lami kayo ingnan istoryahe. Istoryahe kay binotbot lagi. Nato karon si manahon ako na mga to ko na mig imbahada da, wa na ko miasa. Basa nanggahi kog pinaabot dinhi silong. Si hain naman tong makiglakaw sa yung mata ko no. Ako siyang giingnan anang gabi pa lang. Ingon ko kung mga to ta dito sa imbahada, dito sa among imbahada, kinahanglan na alas 5, alas 4, mga to na ta, gijuk-juk lang ba na ko kay daghan tawo karon labi na pila ka adlaw way kuan sarado kay holiday. Daghan ta magdagsa na mga tawo. Dayon ingon siya nako nga unya, kaya nimo nga mamatag sayo, giingnan ko niya, sus gihagit pa niya katabang. Ako siyang giingnan na, kaya na ko, ikaw mo hindi mo kaya. Giingnan akong amo. Yaga-yagaan naman ng amo. May gini sila kay maka-istorya ba nimo sila ba?